Ngayong adlaw sa tanan, kamusta? I just wanna share a story of ama nagpapili sa Ginoo. Kaalam ba bahandi or tas ang kinabuhi or kinabuhi ba siyang kaaway? Ugat ang gipili sa mong tao na si Haring Solomon mao ang kaalam to lead the people of Israel. O tungod gipili man yang ang kaalam gidugang sa Dios ang bahandi. Ang taas ng kinabuhi ug ang peaceful nga pag-reign niya sa kingdom kasi paghari nang istorya nagadasig kanato na kung papilion man ta sa Ginoo, kaalam ba or bahandi or taas nga kinabuhi or kinabuhi ba sa imong kaaway or kinabuhi sa imong silingan kay sige rag panghimangtay nimo yan na. Pilia ang kaalam and itong kinabuhi sa silingan kay bad na. Karya ni Haring Solomon nagipili niya ang kaalam, gidugang noon sa Ginoo ang bahandi ang taas nga kinabuhi ang peaceful nga pag-reign sa iyang kingdom. Pero ayaw sunda si Solomon nga daghan kay asawa, bawal na sa tong balaod, mapaiso kana. God bless you.